Hi guys! Sa mga unday tanong, kauban ako si Ligaya Dandoy and si Darwin Lopez kay mag panga bang. O, di ba? Nakita mo pangano? Pangani niya. Panga ni Ligaya Galema. Kung ito dili siya oh. Ay naibog sa among pangano, gusto siyang mo join, kaluoy po, pa-join na na lang. Okay, ladies and gentlemen, akong pinakagwapa nga ate, Ate Karen! Kasi no comment nimo sa pagkasugba dong? Kasi lang may pagkasugba. Wala, ginalian, magisugnon. Alain si Ligaya mo. Abi tayo mo nag sa pa na. Linog pa yun ay. Linog ganun, may anak bata linog. Te, call, kuya. Naglinog siya. Lola, oy, diretso. Wala.